Subling gihimakak ni kanhi Tagum City Mayor Ray Uy nga siya ang utok sa Tagum City Death Squad. Gipasakaan si Uy sa NBI og 82 ka kasong murder ug 2 ka kasong frustrated murder. Kini tungod sa mga extrajudicial killing nga giingong gipasiugdahan sa kanhi mayor. Si Ben Teshor na sa detalye. Ben? Thank you. Giisip ni kanhi Tagum City Mayor Ray Uy nga usa lang ka black propaganda ang pagpasakag 82 ka kasong murder bato kaniya sanglit mudagan kini pagka-mayor sunod tuig. Dugang ni Uy mga drug syndicates sa Tagum mao'y responsable sa black propaganda karon. Sanglit naghitak ang ginadiling druga sa syudad. Gipasakaan niya itong Miyerkules sa NBI Manila og 82 ka kasong murder si Uy ug laing 28 ka tawo tungod sa mga extrajudicial killings nga giingong iyang gipasiugdahan atol sa iyang termino. Ang mga summary execution giingong gipasiugdahan sa Tagum Death Squad nga giingong gilangkuban sa Civil Security Unit sa Tagum City atol sa pamunuan ni Uy. Giingong nag-operate ang Tagum Death Squad dili lang sa Tagum mismo, apil na sa Butuan City ug dito sa Compostela Valley. Ang mga kaso nga gipasaka sa NBI batok kang kanhi Mayor Uy gikutlog gikan sa report sa Human Rights Watch mahitungod sa Tagum Death Squad. Base sa report sa Human Rights Watch, dunay halos 300 ka mga kaso sa pagpatay ubos sa Tagum Death Squad gikan ni atong January 2007 hangtod March 2013. Giingong gipasiugdahan og gipunduhan mismo ni Uy ang Tagum Death Squad apan gihimakak niya kini. Matud ni Uy, ang mga biktima sa giingong summary executions giunay pagpatay sa ubang criminal groups. Medyo. Daghang salamat Ben Teshor na reporting gikan Davao City.